Live gikan sa MTV CCTN News Center. Kini ang balita sa alas 12. Puluhan sa mga balita sa alas 12. Outgoing Governor o Vice Governor-elect Hilario Davide III nangayo og tabang sa makawanis sa Kapitolyo. Court of Appeals na-issue na og press order aron mapugnan ang asit o kabtangan sa kapa. Mayong udto ako si Dennis Tabar, kauban sa News ang Puwersa sa CCTN News Team. Kami muhatod kaninyo sa mga balita sa alas 12. Karon sa detalye sa atong mga balita, outgoing governor o vice governor-elect Hilario Davide III nangayo na daan og tabang sa mga kawanis sa Kapitolyo, ilabi na sa taga-legislative department, subay na sa iyang pag-asumir unya sa bag-uniya nga tahas. Kini atol sa mahubo nga pagtimaan sa Kapitolyo sa adlaw sa kaugalingnan kagahapon. Si Davide mo ay flag bearer atol sa gihimo nga flag raising ceremony ug siya ra usab ang bugtong pinili nga opisyal nga nitambong sa maong kalihukan. Gipasalamatan ni Davide ang pipila lang usab ka mga department heads ug mga empleyado sa provincial government nga mitambong niini. Dugang niya nga gihangi usab niya sila nga tabangan gihapon siya bisan og munaog na siya sa pagka-gobernador og moasumir na sa pagka-vice gobernador sa lalawigan. Gipasalig niini nga tarungon usab sa pag-perform ang iyang bag-ong katungdanan gawa sa pagsuporta kaniya. Subli niyang giauhag ang mga kawani nga suportahan usab si Governor-elect Gwendolyn Garcia. Silang Davide og Garcia mao'y managribal sa politika. Gipadayag usab sa gobernador nga naghinam-hinam na siya nga makatrabaho ang mga sakop sa hunta probinsyal isip mao'y presiding officer. Councilor-elect Ninia Mabati dili na mutubag sa mga atake sa social media ni outgoing Councilor Pastor June Alcover tungod og alang sa ilang partido. Hinoon malaumon si Mabati nga mahilot ra ang ilang kasungian. Si Randy Gurion sa report. Wala pag-ipatawag sa Partido Barug PDP laban sila si Cebu City North District Councilor-elect Prisca Ninia Mabatid og outgoing Councilor Pastor Alcover Jr. Kini aron magtagbo ang duha ka mga sakop sa Partido Barug og hiloton ang ilang panagsungi sa konsehal. Apan giangkod ni Mabatid nga aduna kini direktang komunikasyon ngadto kang Mayor-elect Edgardo Labella, Vice Mayor-elect Mike Rama ug OPAV Secretary Michael Dino. Masaligon ang konsehal nga siya magiyahan niini sa higayon nga mulingkod na sa konseho sa Dakbayan. I respect my party. I love my party. It's not about one councilor or kinsa din na. It's about our mayor and vice mayor. And samtang di angkod ni Mabatid na dili usab mahitabo nga siya mubiya sa Partido Barug tungod lang sa ilang away ni Alcover. Nadesisyon na niini nga dili na lang mutubay o mutubag sa mga atake ni Alcover sa social media tungod og alang sa ilang partido. Nagtinubagay ang duha sa isyu sa junking og vote buying, masiguro lang ang kadaugan sa Mayo 13 nga eleksyon. And for the sake of the party, I will keep quiet, but I'm still hoping and praying that you'll be able to reconcile things, no? Because after all, we belong to one party. Giklaro ni Mabatid nga ugaling siya palagputon sa Partido Barug, mupadayon kini isip independent tungod kay wa siya plano nga mutapon ngadto sa Partido BOPK. Samtang gibutyag ni Labella nga nagpabiling intact ang iyang grupo bisan pa man sa personal issue sa duha ka mga konsehal. Mitambong si Mabatid sa sesyon ni atong Martes aron pag-observar sa proceedings ug mao'y namatikdan usab sa pag-walkout ni Alcover. Randy Gurion, CCTN News. Bisan dili sayon ang responsibilidad sa paghupot sa usa sa labing dako nga komitiba diha sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga mao ang Committee on Budget and Finance, andam kining dawaton ni Konsel Dave Tubulak kun way interesado nga muhupot niini. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Sa pagsulod unya sa bagong miyembro sa Konseho sa siyudad sa Sugbo karong Hunyo 30, mausab-sab ang membership ingon man ang chairmanship sa mga komitiba. Subay niini si re-elected Councilor Dave Tumulak miingon, kung pananglitan ang iyang mga kaubanan sa konseho dili mudawat sa chairmanship sa Committee on Budget and Finance, andam siya mudawat niini isip hagit sa iyang kagalingon. Ingon man pasalig sab kini ngadto sa mga Sugboanon ilabi na sa mga residente sa Cebu City nga ang budget sa Dakbayan patas nga ma-distribute alang sa katawhan sa siyudad sa Sugbo. Daghan kay mga challenging, no? Daghan kay mga challenging aspects such as the budget sad nato sa ato ang mga senior citizens, budget nato sa
kanang maintenance and operating expenses nga needs review. No? Nagkinahala na siya og review nga ang priority supposedly is the service to the Cebuanos. Service, especially the budget itself. Dugang ni Tumulakon isalig sa mga kaubanan nga tuniya ang chairmanship sa maong komitiba. Andam gyud niya kining dawaton apan iyang gimugatan nga kun dili kini ihatag sa iya ha. Andam ra siya modawat og bisan unsa nga komitiba og wala sa problema niya. Kun pananglitan dili si hatag og committee chairmanship sanglit makatrabaho ra man gihapon siya. Kung gihangyo asa ko dapita makatabang sa Cebu City man naman ko sa disaster resiliency nato sa city government in place naman na ang atong peace and order in place naman pud na. So karon aron na itas budget tanaw na to og kaya ba nato makuan budget and housing. Samtang si outgoing Councilor Margarita Usmeña kinsamay chairman sa Committee on Budget and Finance sa kasamtangan miingon nga kun dunay pangutana kaniya labot sa konseho mutubag siya apan kini mitataw ang miyembro sa City Council na sayon na sa unsa ilang buhaton. He asked why not? You know they call me Ma. So I'm the mama. So if mama will always be around but it like any other child. You know how to, you learn when to let go, but you'll always be there if needed, and when wanted. Dunsab ni ini nasultihan na sab siya mahitungod sa committee membership o chairmanship, apan mas gipili ni ini nga dili ibutyag ang tibok detalye ni ini. Desme Padilla, CCTV News. Ang Court of Appeals na-issue karon og freeze order kung napagpugong sa daghang ng mga bank accounts o guban pa ng mga asset na gikalambigitan sa Kapa Community Ministry International. Ang mando sa korte gipaabot nga dunay epekto sa papanghatag sa ginansya nga mas gitawag sa Kapa o love gift nga 30% sa return sa ilang donasyon. Kini samtang adunay 12 kasama nga investment scheme nga gipadad-an na usab sa kapulisan din sa Rion 7 nga usa na niini gitumbok nga naa sa Sugbo ang ilang kalihukan. Sa ilang pre-statement sa Securities and Exchange Commission, ni pahibaw nga ang korte niluwat sa freeze order niadtong Hunyo 4 tungod sa petisyon sa Commission on Anti-Money Laundering Council. Kinihuman usab masuta nga dunay probable cause nga ang monetary instrument o kabtangan na lambigit sa illegal nga kalihukan. Lakip sa illegal nga mga operasyon ubos sa anti-money laundering law mao ang mga buhat sa pagpanglimbong o uban pang mga kalapasan ubos sa Republic Act number 8799 kung na Securities Regulation Code. Nauyunan sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang pagdonar sa 437 ka mga armas nga lain-lain og kalibre ngadto sa Cebu City Police Office aron magamit sa paghimo sa ilang trabaho kini kabahin sa lakang sa syudad aron suportahan ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Atol sa ilang regular session kagahapon ang mga miyembro sa legislative body ni Tando sa resolusyon nga gisponsor ni Konseyal Dave Tumulak, Chairman's Committee on Public Order and Safety ug Deputy Mayor for Police Matters. Sa interview kagahapon, si Tumulak miingon nga bisan ang maong mga armas giisyu sa kapulisan apan ang ownership ni ini ubos gihapon sa city government sukad ni atong 2016. Gani lakip kini sa mga armas nga gipanag-iya sa syudad nga giisyu sab sa mga city hall employees ug barangay captains. Sigun ni Tumulak, nakadesisyon siya nga i-donate ang mga armas sa kapulisan human siya masayod nga dunay mga bagong pulis ug kinahanglan og mga kahimanan. Midugang sab ang konsehal nga pamaagi sab kini sa syudad pagsuporta sa kapulisan, pagsumpo sa kriminalidad o illegal nga binuhatan sa Dakbayan. This is one way of to support the PNP to curb illegal activities diri sa atong syudad. And para sa ang pag-process sa mga documents, dili na hassle sa side sa city government. So tanan, adto na nga to sa PNP. Sila na mo dispose asa nila i-assign ang mga firearms. Dihangi pa nag-iya pa kini sa kagamhanan sa syudad ang Dakbayan pinaagi sa Department of General Services. Maoy mo proseso sa renewal sa lisensya ni ini matag karon ug unya. Nunot sa maong kalambuan ang CCPO maunay responsable sa pagproseso sa renewal sa lisensya ngadto sa Firearms and Explosive Office sa PNP.
Subay na sa donation sa mga armas ang City Council, mitugot kang outgoing Mayor Tomas Usmeña nga musulod og perma sa deed of donation na acceptance tali sa CCPO Director Police Colonel Ruyen Agarma. Nakalatid sa deed of donation and acceptance ang intensyon sa city government pag-donate sa 437 ka-armas ug ang CCPO na mo'y tag-iyan ni ini. Sa wala pa kinigipresentar sa City Council, ang City Legal Office ni review sa deed of donation and acceptance, diin ilang nakita ang nasubay ra kini sa balaod. Sila si Mayor-elect Edgardo Labella ug outgoing Mayor Usmeña dunay komento labot sa maong kalambuan. You know, like what happened the last elections, we have no control over the police. As a matter of fact, I'd like to thank Councilor Andales because I was accused of withholding firearms to the police when in fact for the past 2 years the police had all our firearms. So to institutionalize this, the council yesterday donated all the firearms which we don't have to the police department. That way the city will not have to spend anymore. Well, well this is a very striking advantage nga if the police is equipped, then of course they can fight even against the big-time criminal syndicates. Desime Padilla, CCTV News. 59 anyos nga byudo gito ang gitulis og napalgan patay sud siyang lawak nga gipuy-an sa barangay Dapitan lungsod sa Cordoba kagahapon sa buntag. Nadugta na ang patayng lawas niini og gituok na sa extension wire ang liog og adunay dagkong bato duol sa iyang ulo. Ang kasayuran ihatod ni Chris Ligan. Nagyahay pagpanapong sa Langilong ang mga nangruyoso og ang nangagi tungod kay masimhot ang kabaho sa pating lawas ni Joel Braga nga gituan nga gipatay kini ni adto pang Lunes. Ang usa sa mga igsuon ni John Braga nga si Tim mingon nga ang mga silingan nakadungog og panaglalis og dunay ni agulo ni adto Lunes sa gabii. Nagtuo si Tim Braga nga ang gikalalis sa iyang manghod mao usab ang nagpatay ni ini. Nakadungog sila na ikumusin sa suod. Mm-hmm. Nakadungog sila na iago. Mm-hmm. Wala po sila magkuhay kaya basig sa ba, hubog ba, onsa. Karoon lang na ipawaan dito nga, baho na ba, baho. Na nag-report ng baho. Tulis ang posibleng motibo sa pagpatay siyang igsoon kay gingong bag-o lang kining nahalinan og yuta. Nag-inusara lang siyang panimay si Joel kay wa may anak kini sa iyang namatay usab nga asawa. Tulis na siya kay nahalinan ng yuta. Bag-om lang nahalin ng yuta mga last week sa April. Before rin sa pista rin sa May. Uh-huh. Bukin mo una og dugang investigasyon ang kapulisan kalabos pagpatay ni Joel Braga ug ipaagi sa autopsy ang patayng lawas ni ini. Chris Ligan, CCTN News. Mokad to ato mga balita sa alas 12 sa ngan sa tanang kaubanan sa CCTN News and Current Affairs. Ako si Dennis Tabar. At ang iyang atong sayri, 47, karong alas 5 sa hapon, hangtod na sa alas 6 sa gabi. Up next, ang Santos nga Misa, manukad live sa CCTN Chapel. Daghang salamat.